Unsa ang Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA? Ang RSBSA mao ang opisyal na listahan sa gobyerno sa mag-uuma ug mananagat sa Pilipinas. Unsaon ang pagparehistro sa RSBSA? Kinsa ang pwedeng magparehistro sa RSBSA? Mag-uuma, naayuta nga ginauma, tag-iyaman o garenta o tenant sa yuta nga gitamnan. Gatrabaho sa uma. Gatrabaho sa uma nga gibayaran og pakyaw o inadlaw sa pagtanom o pag-abono sa yuta nga giatiman. Mangingisda. Ang panginabuhi kay ang pagpangisda o pagpanginhas sa dagat. Agri-youth. Mga batan-on nga naay interes sa agrikultura o pagpangisda. Parte sa pamilya sa nagauma o nagapangisda. Naga-eskwela o naga-attend og training o seminar mahitungod sa agri-fishery ug uban pa. Una, iandam ang mga kinahanglan nga dokumento sama sa titulo sa yuta o pruweba sa pagpanag-iya sa yuta. Mahimong magdala og government-issued ID o 2x2 ID picture. Ikaduha, bisitaha ang inyong city o municipal agriculture office nga naglakip sa inyong uma o isdaan. Mangayo og RSBSA enrollment form ug pun-i ang mga kinahanglan nga impormasyon. Sakripisyo ug kugi among nasaksihan sa kalisod kakapoy ug pag-atiman, trabahong tunay nga gitutukan, saksiyang dagat ug kabundukan. Human masulatan ang form, papirmahi kini sa barangay chairman, sa city o municipal agriculture officer ug sa chairman sa Agriculture and Fishery Council. Ikaupat, ipasa ang nakumpleto o napirmahang formas sa City Municipal Agriculture Officer. Step 5. I-follow up sa City o Municipal Agriculture Office ang inyong registration usa hangtod 2 ka semana gikan sa inyong pagparehistro. Diha kuhaa ang inyong RSBSA enrollment stub nga naglakip sa inyong RSBSA system-generated number. Kini ang imong pruweba nga ikaw usa ka rehistradong mag-uuma o mananagat o kwalipikado sa mga programa sa Department of Agriculture. Para sa dugang impormasyon, bisitaha ang inyong City o Municipal Agriculture Office o pinakaduol nga Department of Agriculture Office.